Ana pogsan Romeo. Pa, nangasuta, nakakita na ba? Ma. Wala, kanindot ani, uy. Wow. Wow. Guys, super siya kanindot. Promise. Mas kini siya plastic to. More plastic. More siya plastic. Ma, unsa ni buwak ka, ma? Dili nice kay mo sa itanom ani, gay. Wala, akong mask di matangtang. Baka madadakpan tayo dito, agay. Agay, uy. Kagwapa, uy, aning tanong ma. I'm alive. Oh. Masyag okra. Guwapa. Guys, nabot na din dapita guys. Kinamig ipangita. Naa siya ikabaw nawa. Naikabaw nawa. Naikabaw nawa, oh. Mangsa ka itanong ato man, no? Sa itanong ato ma. Uy, nang nati, oh. Na, nagbarog. Dala Sean. Asa this Jason? Dura ilo ko. Lagi, asa na pa na ito? Mata? Hindi gusto mo siya niya. Jason! Duulin mo lang. Duulin mo ba? Ta. Ayun, tupo niyo po. Shan! Shan, dito na. Grabe itong tanuma. Grabe di ka ng dapaw. Pero gwapa kay siya. Murag siya ka ng ukura. Ta. Let's go. Walay pan? Humok ayo. Good morning, good odto, good hapon anapog. Amo na lang tingbon kay basig ni kaudto wa na bidire. Asa siyan? Sama siya nabi item dong gani mo balik na to. Oh. Elephant air. Grabe ang torium dagkuha og dahon eh. Wow. Uban ko sa pangawat guys, joke lang. Okay. Ha. Muna siya mong tourist guide. Di na siya libre guys. Kinumbag na. Jug agi ka. Nagdi mo ng utangon ko no. Boy baat! Naigo ba ko na sa kalsada? Welcome baga. Naghunting mi og pan para sa iyang lola. Kanangita mig pan kanang kanang pan bitaw nga para sa mga batan-on nga lagos na iusap ba. No? Kanang may kakagutan nun kanang pan putanon nimo makitaan. Magsugbat ag batong. Siya rin nami guys. Kay baba mo guys, ganan kay midupit sila hadri kay ngano no. Puno kay saging. Na, grabe, daghan kaayo oh. Murag sa mo ang dapit ba? Bukid nga bukid sad. Asan mo mag-tour-tour? Alara, di ba? Ako di siyang i-connect karon ha kay adto mi padung sa dagat. Adto mi to magsugba mig isda. Oh, uban nimi. Oh. Oy, sa akong vlog ba ko uban nimi padung sa dagat. Di ko main ko.
Ingko uban nimi pa dong sa dagat sa mong vlog pero abi ko balik kaon ha. Kay nga walk guys, kuwang. O dara, thank you kaayo Mayor sa pag-atiman namo. Thank you kayo tay Gaudencio. Ha, ha? Color. May. Dong, tagadiin mo dong. Tingin kita. Tagal lagi. Nakalimutan mo lang nakainom ka ng kulapo kagabi. Kung siya resulta sa kulapo guys, sa pawag Sprite. Ang sagulan di ay di kay sa pawan sa gisulob no. Ma, mo na siya resulta guys sa kulapo sa pawag Sprite. Di sagulan dahil sa sapaw na sinina. La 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 la. Oh, among isda guys, binagat nila gani ng kadlawon, binagat ginang kadlawon dito sa kuan mga kuan ba kanang dunggo. Oh, yarn. O diba? Mangiwin, malit ko nog isda sud kuan ya. Palit na lang ani oh. Ito tayo kay para dali ra. Maligo mo. Oh. Kan ka ni Shanson eh. Canada. Canada daw mo na ginaling siya. Uy, asi mati. Daching ko na. Maligo tag dagat na. Ano ba wata mi dito ha? Sa abroad di. Kano na niya? Ay taob jud buntag ma. Namili pa may Yarn. pante. Pila man ni? Lumpia, Gis. Ano? Five. Ring oh. 5. Kalami sa style sa pagpaninda okay, kuan na murag sorry lang. Ikaw man. Isura sa ning mangutot taw niya. Na isudan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ang mga tindaan po, suro niya ganun. Online. Mo jud. Ako sad online seller man ko. Thank you pa yan. Salamat sa... Salamat. At si Ate Ashno puno kay atong punuin. Man siya nag-ukir padaplin. Nang sa siya oy. Salamat kay Kuya. Salamat Kuya ako na ilhan Yamaha. Unsa di ay? Salamat kay Kuya Yamaha. No? Kapo iliyok imutel. Oh, katidugay ka mo mamata. O, diba? Naningog mo pa. O, gibuot. At tumis tambungon, guys, kay magkuan mi, ha? Okay, at tumis tambungon, guys, kay magpalit mi og yubab. Para sugbaon. Ang layo-layo ng palitanan dito ba, guys, tuumig pwede ras gawas. O, diba? Magmumotor muna kami. Hindi ako magtaod sa himas. Charot! Oh, yarn. Yarn po talaga. Yuhuu! Ah, grabe tugnawas hangin sa. No? Kuyogi mi guys. Bakray, dires loyo apil oh. No, pwede maglutaw lang ka. Yarn. Katong kita diri man ta ato. Oo. Diba? Yan, wag kang lumupad kasi malalim. Grabe tugnawa. Ano na gabi nag-jacket dito kay Sinoo ko. Di matabang. Yay! Guys, kung namoy kinig, kailangan mo yung dagat niya, namoy ang budget. Overnight mo. Ano ba? Adto mo dito sa kuan sa M, nagdapit nga M. Masaag. Unsa day dok? Urungan. Orongan. Chor, kada ko gas to. Mo to dito no? Kaya ka nga urungan ko na beach resort ko no kay mo to siya maka-budget ka dito guys. Kadag bilang ato tag 100. So di. Ato rami dapit sa side sa ako mo ang Omega nga si Jerry, si Reg. Oh my god. Oh, yarn. Bisan pag taga-probinsya taga-probinsya ko kami, mamays lang yapon ka kung abot taglain nga dapit.
diha so nagiligan. Oh, agyan na mo iligan. Daghan kami resort magian. Daghan kayo eh. Nang buhay probinsya, ginuting kaayo. Sa? Okay, mamili tag isda dito karon. Ay, anam na isda dito, yubab na lang di ay baboy na lang papalitin namin. Ito ta kasi nay gusto po dok ba kay lamig king gusto. Oh ha, ari tadbit nga side. Wow. Yarn guys. Bilhin yung lupa diyan. Bilhin yung lupa, lagay niyo lang sa sako. Sus kanindot naman sa nakay space imuha diri na nakay kuansa. Oo. Ang baas po niya, grabe po gatin na ito. Muli sa. Ako po tayo. Oh, ang bas ko grabe ka tinaw. Puti dai tubig ka tinaw biyaha. Yo. Sa pwede ko ra tagis kanal para makasubo. Wow, na Miramar. Miramar, Bunlot Mar. Oh, yan, nabi sa ilang man-made forest joke. O, diba? Kaumahan. Nawas ah. Yarn. Other side. O, diba? Okay. Wala may mas mga tao diri mag-drive oh. O, na resort nga bago diri, bago na sa ni open nga resort. Ya day bago pud oh, mais day tinanong. Okay. Ganun. Oh, dari nga side oh. Tsaka inutag kaayo. M. Kato nga beach na M. Masaag beach. Sure, nakaagimig balay nga. Naasya na ko kay net sa gawas niya. Kang kay kuhan. Pag sa bunot pa. Bunot. Kay saksi din yung kalibutan. Oo. Nagagkas lang banda sa akong giingon. Banda. Lagi. O, kani sila, sayo kay, padong na sa duty. Maya-maya, makuhaan sa miyon niya guys, magawas ako. Mani sa derby mo siya? Igor kami mo agi guys. Muna tapsing lang sa tapsing. O, dara San Premio Beach Club. Ano diha o, marag padong sa Santo Niño. Muna magkatedral. Kuptan dyan ako sa kalibon ni Iridge. Oy, kay makuyawan ko mahog. Pinagpuan pa kay kus kong buhok ganina. Kuyawan ko basta niya malab. Mahog ba? Kitaan? Kitaan jod. Makitaan sa nagsunod niya, di na mutugaan. Wow, kamaisan. Mayon tag makakaning maisan diri no kung storya sa sila magano sa sila magsanggi para makahapilme. Oh, yarn. Tapos kalapis view guys. Pwede na kay kadri magligid-ligid. Na odra oh. Oh. Another side, sa right side, pwede na kay ka magligid-ligid yung lablita. Kumot kayo sinog ba? O, diba? Nindot kayo ang kanang kuhan sa adlaw sa ang silak sa adlaw kay buntag pa man siya, di ba siya init? O, diba? Unsa kalaban. Ayan.
Lumalaban yan, guys. So, diba? Sa kalamig lives nila. Hindi tagbalay na ni the prince ako andra ba pero di kay hindi uli kay kalsada gyud. Nainana na dili highway gid no. Lamig is wow. Munang kuyugi gid mi mga langga, kuyugi mi hantod nga mga bot mi ngadto sa sa kuan litanan sa merkado. Kung sa English pa wet market. Sana all go wet aw. Dayon. Tudlo din nibilin sa kuha nga kung once mag-video ka ang kamera ihigda. Nya karon kay nimata naman ning kamerahan nalimtan na kog higda bangon man. Parda ako dud ako ang space. Kana i-upload na ko kay mugoan man siya space dili siya bitaw full. Oh, dili siya full. Kaya nakalimutan eh. Maya na lang. Happy na rabot sa gawas no? Layo jud ay. Bye. Wow. Wow, sana all. Sana all. Here. Inner. Abot na mi. Liliko na kami sa iskina. Lingi-lingi sa Tasapika side. Kaya basig buta na utar Pitra sa bungi niya ta. Paku. O, diba? Naabot namin guys sa Tambungon Public Market. Yan. Parking namin, parking. Di tampalit ito sa dapit katumrog natin gitikasan ta. O, diba? Nanami sa merkado. Kaya una ka. Ikuan sila, itour sila. Yan. Wala kamahal sa ito ano baboy. 230 ang kilo. Ano dok? Tanawa dok. 230? 230. Uli lang. Asa man ikaw ipagkuan diha pagpili diha. Kay 200 kilo to ah. Katay po kapin sila doon. Wow, nayatay pa kapin daw kalami. Kapin na tayo ma'am gamay. Ah, okay kanindot oy. Ay, okay, gamay na kayo. Sige na 200 kilo madam. 2 kilo, oh. Pili lang, pagkapinig. Na, pagkapinig, sir. La kalami sa life. Nami pa kapin no buntag sayo. Paana mo ah kaduwawan yan. Nami diha sa napog asa diha sa kuan kay nami amiga. Asa mo na? Oh. Dapit sa kuan ra dapit metalisay ra ba dapit sa unahan ra. Oh. Kanuwa man, mabuha na kaila din ka ng mga partido ng mga pulusan. Wala. Bulusan kaduwawan. Dol sa ilihan. Ay, Hmm. dadaro mo po. Ay magdadaro. Agoy Ginoo ko magdadaro ha Kintoy. Shout out magdadaro Victoria ka part. Sa Victoria oh nga part oh. Oh ana. Oh. Ambana sa kumanghod magdadaro man. Nya ilang kuan diha dapit sa diha. Ay dili ako lang barkada ra pod. Oh okay ra. Eh nami pa kapin nga kuan. Thank you kayo. Oh unsay ngan ani lang ako dire? Walay ngan. Mary, oh okay, antin tagiya diri Mary kuno siya ang yang name guys. Kumari mo diri sa Tambungon nga public market. Baligyan nila baboy Mary ang name. Ni mother, ni mommy. Yarn. Char, ni pakapinding atay di ay seryoso, oh. O diba? Ano kay kuha na ito gamay? Ningkuan na sad siya madam no, ang baboy no, ningkuan na sad siya sa nitaas ubalik. No? Itaas sa balik pag human minus kalagana, itaas sa balik. Unsa na lang kay Pasko? Wala lagi sa ako din. O lagi sa kay Pasko na sa gani pa do. Lagi saka na sad mayo.
Yehey! Among kuanan. Wala, kabuutan ni Mader, hoy. O ha? Lagi, oo. Oo. Ang katutapit sa part na Luyo. Oo, dara. Oo. Guys, basta maari mo dre. Hinundumi ang naong ni Mader. O, sa tangani mo, Mader. Mary, oh, Mary. Kay bawa mo no. Tanawa, oh. Oh, dara, oh. Oh, yan. Nami kuan, gitagaan mo niya free nga atay gamay. O niya karon sa ambag. Di ba guys, grabe kalindot si Mother, oh. So, mapalit na mi diri sa ilang lamas. Kay para dito. Salamat kay Mother, ha. Oh. Pili tag lamas. Pili tag lamas. Wala kinitilig takos ya. Oh, or naman na. Parang gusto ko dito. Tina. Dato na. Dala, bawal sa Mader mo. Dala, tamati. Sa pagkuan sa sibuyas dahonan. Ano ni sibuyas dahonan. Grabe, ang nagkausa man ta. Na may asan dito no? May kuan dito no? Nanay sila na na. Pagkuhan lang. Pagdubusita le. Patis tanan. Ang magkuan na gani patis. Suka. Suka. Kanan ako na ko plastic len. Maura no? Bitsin. Andi ta ko kamera. Ambilin kanan. Birato buskin. Kanan. Ito na ko ni. Piso dire. Ari ba pre sa kanay? Inom na bitong naong ni Mother, si Mother Mary. Uwang mo sir, sinisipisin. Oh, para mo sa kong mama. Plus mo gino sa kong mama, 63 pod. Oh, mag 64 si Mama Rong. Ah, 64. Ako parang May. May? Ang camera good. Dok, pagkuhan na lang dok, tanan dok. Ha? Pagkuhan na lang asin. Saya to. Nalagyan si dito na. Ha? Oh, 74. Bitsin. Asin, bitsin. Last 10. 84. Plus 10. 84. 50 na akong kuta ni 70. Ah, okay. 84. 84. Size. Pwede ko i-size. Thank you kayo, Mother, ha? Hala. Napag-ilibreng sili. Asa ka, anak? Salamat. Doon na dito. Salamat. Salamat. Salamat kayo. Salamat. Oh, balik. Ari na may palit dito sa panbalon. Sige, may balik dito. Hindi na na dali sa mga Salamat din na din. Kamu dito, wala mo Dro? Pang ano eh? Kani, lato. Niya ang tamban, tambo kayo, Dro? Oh, kana. Ilang lato? Pwede na pag lato balik ko lang, balik 20. Ay, benching ko ang 1/4. Sige, kana lang kanilang madin. Benching ko ang 1/4 sa lato. Presko kayong mga kuhan rin, mga isda. Lagi. Ha? See? Kini lami, nini po sa buo, no? Nay, buli now. Bayad tag benching ko kay kasi niya. Dara ba din? Nay, buli now. Tay buli now. Oh. Okay, ato tas pikas. Pala nagtamban, gidagko ning tamban tambok. Pasa bulak ko kana eh. Ilang kilo na ma'am? 80. Ah, tagay may isa. Na? Oh. Laham ang tambal guys. Tambal min laham siya. Mahal ang tambal guys. 80 kilo. Per dagko siya. Right. Mayar. Masud na dire. O nila mig sudlanan na dire.
Pila gina sa danan mader? 5. 5 ang saganan. 85. 50. Napakay sukle. Salamat. Tana, let's go, let's go. Mauli na mauli. Then kahuman ani adto na mis dagat. Diretso na kami sa dagat, guys. Ay murag hapit na dimi sa among Mega Jerry. O dira mo motor naka-parking. O lavan. Yarn. May paole. Muna diri adra ang Tambungon Public Market. Hinumdumi ninyo si Mother Mary. Lami kay og kuan si Mother Mary dito. Grabe ang iyang customer ko ano. Charot. Sige na, adto na mi. Bye-bye. Nag-ready na mi. Tanawa mong inahan ha. Si Mama. Ma, thank you sa baon. Hi! Thank you kay sa baon, Ma. Okay na ihay. Dara O yan. Andam na mi. Gipakapinan pag migsili. Siya tagay nagsili. Sa kalaysyo si Madir ha. Yan, andam niyo sa mountain. Di naman natin yung botilya guys. Kibugat na kays ba. Gumlisod. Yan. Di kape pa. Pagkapi mo siya ng kape. Ini tubig na ako. Unsa man? Muki buot dapat magbahin-bahin tas da. Tanama imong kape ma. Ami dabi ako daan ni. Ya Rabbi. Maglakaw ra mami. Lakaw ra man ta. Lakaw ra mi dok. Adto na itong motor kay. Asam ni butang motor? Ari na ibili ni. Bayad to dito ano lang. Hindi na ibili ng motor. Nag-ibin ako mag-vlog motor. Ano? Kana lang pitsil dagat siya. Ako ra, dadan ko na pizza. Nanam tay baso daghan. Yarn, adto na mi guys. Ang pitsil guys, na sobra gabi guys. Niste na ha. Kulapo with kuan. Royal. May pag-ipasod ng motor no. Okay na dira. Dira ba sila ha? Okay, padong nami guys sa dagat. Dadat. Shan. Yeah. Untag ya asa si Kuan Sharon. Nama dito? Si Kuan napa dito si Kuan, to anak nimo nga Lucky. Tarbe? Harvey na pa dito? Dito na, uli na. Daligo ko siya. To. Asa ko no si Sharon ngita mo siya Sharon naraman ko diri. Tay. Ito na sa kuan guys, dagat. Doka klase among isda. Ang usa binagat ganina ang kadlawon. O ganina dito sinikop na mo sa merkado katong tamban. Ma, lami pa kayong sounds ma. Gabot ito matiurok man oy. Oh. Nakaw. Hawain dag motor kay na may bayad. Wala para mas ka-save. Building motor. Bakit ang puti mo? Nasa tiyan. Bakit pa kanina nasa ulo? Wala yung pintal, pisik-pisik. Nasa tiyan sa yung mama. Nakaroon sa ulo. Gibot ka nag-git. At api ka sa blame, ano? Sa kuan man to kanang agianan jud to. Pagdadag kong crack. Diyo po nga lahang kuan din ha. Ano? Yarn. Ay, di pa kapin hotdog. Amaw. Hala, mamuwak din na siya lang. Ay, hala, karon pa ko mamuwak di ay ni. Orange na buwak. Hala, mamuwak din siya no. Hala, karon pa ko mamuwak din na. Ano kasi si Tag
gigbutor gigit kita irana na bismada. Wa. Di saging-saging lahi man tong saging-saging ako nakuanan. Red ko siya na. Magkaya kaya sila. Red na. Amaw. Yay, dol na mi. Ngayon sa una, pag-ari na mo, kay ang kaning kuan diri kay hawan pa kay di diri is in ground. Darang dapita o sa sudara. O diha. Karon na siya, kuan na nakapalit diri. Himuon guro ni resort na. Kinural na. Nakaroon kinaasi lagi. Naam ginaydan. Ihatag. O diba? Ano yun sa una? Open ra kay ni diri pa. Nara o. Karon gi-close na. No trespassing. Yehey! Nanami! Lami na ba kay inom sa drone? Oh ha? Katay mo isod. Nasa ko orange. Wow, nice bus. Oy, kanindot sa bus. Nice kay bus man no? Hugaw gani kay kita ko ang go good. Lagi na ray. Hugaw kay dapit ng apart. O pagwas unos, nilaghan kay kuan. Palugkuan ni mabya ka namin. O yan. Ma, ang nilimpyo yun, dapit na din dapit ah. Bye, saman bye. Bye. Di ka na kayo nakaligod ito nga side oh. Di ka na kayo naligod dito. Kami. As in taob, nagtaob. Isa ka tagayan eh. For sale. For sale na. Pamain ko ana en, pamain ko en. Ito? Wow. Tingnan mo yung tubig. Sus kanindot sa tubig guys. Grabe ka tinaw. Tugnaw! Saan? Nindot siya, ari ka maligo diri siya no kay grabe taob naman siya niya. Ang yambas puti kayo. Kining tubo. Di kay sa una man gud pagkuha na to dinhi ra magutok-kutob sa bato no. First verse, first. Okay, di ba? Diba? Sige. First verse. No? Makita ang iyong tiil. Anak ko, anak ko. Ang buta. Nanami diri guys, ni magandam na meron sa mga sudanin kay iinom naman tayo ng iced tea. Iced tea mapait. Dito tas bio. Yan, namo to mi diri. Tomorrow na mo ipakita. Kita ilakaw sa to gamay. Tinaw kayo. Please subscribe and like my YouTube channel, Inday Shukoy. Chokla. Wala siya kay naidaghang bukong sa lubi kay naiunos. Oh, nagiag unos. Naiunos naman. Pero kuan. Oh. Sabi ko sa katinaw. Sa kapino sa bus. Ako pa sila kuan. Oh, naibagulunon. Ngayon kang bagulunon. Manggol biro to taon.
Taga-asa mo. Tagalibho. There's no silence in the woods. I feel it snows. That's the vibe of the peace inside my soul. Like a spider, there's a web that you have grown. There's a heart where there used to be a ghost. Uneasy. Now I Nihinay lang gamay. hear sounds in the hallway. Rocking chairs are moving on their own. I'm falling for you. So much so that it's freaking me out. So much so that it's freaking me out. So much so that it's freaking me out. In the hallway, rocking chairs are moving on their own. I'm falling for you. So much so that it's freaking me out. So much so that it's freaking me out. Hindi maghalay ko kayo. Oh, pade. Pade uling. Grabe kanindot ka diri ay. Wala tayong entrance charm. Kaya nga mas masarap pag walang entrance. Pero sa pag-unos daw guys, pag-unos, yan yung pag-unos. May daghang ka siya bukong diri, daghang kayong bukong. Ay daghang paguluno nun guys, mamagol tran taon. Nga no, ang gusto man gud sa unos man gud na kaning mga tao daw konre kay bawo na may himong bigka. Grabe kita gano? Bye. Please subscribe, like my Inday Shokla vlog. Sani? Ato daw? Asa to rin gabi eh? Ang gulaba. Ala! Dretso! Gigay! Ha ha! Bitaw? Lagi? Imbis ako ang iko ano?